Mandaue City Treasurer's Office migahin og 150 milyones ka pesos aron ipalit og mga tablet alang sa mga tinunan sa grade 5 o grade 6. Si Nico Serino sa report. Gipahibaw ni Attorney Regal Oliva, Mandaue City Treasurer, nga human mahatagi ang mga tinunan sa senior o junior high school, sunod nilang hatagan ang mga estudyante sa grade 5 o grade 6. Migahin ang ilang buhatan og 150 million pesos aron maapuran og mga tab ang 8,000 ka mga tinunan sa grade 5 o grade 6. Apan nasubo si Oliva nga dunay mga ginikanan nga miuli sa mga tab nga gigamit sa pipila ka tinunan sa senior o junior high nga guba na kaayo. We're the only local government who is also giving that to our students for their hybrid form of classes. No? Samtang laing gipahibaw ni Oliva nga gipabili nila ang 200 milyones pesos nga gahin nga gitagana aron ipalit og bakuna. Gigahin kini aron kun dunay panginahanglanon nga mopalit og kaugalingong bakuna ang Mandaue, duna kini magamit nga salapi. To support our vaccination also, pero napamangyapon. We're still having that money. Nag-set aside gyapon ta for vaccination. Uban ni Philip Patricio Ogrod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.